Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapya kapipitat kanong mga wata, ago ko mga loks tano apo makinag inganto ago dinantay. Imanto na miyaw mapman su oras ay pumangdor kano ko subject tano aaraling panlipunan 1. Sakan siguro iyo asi Noralia Ibitrikan. Puunan tano kupat at tuladen apagi ilay akan rakano. Na mailay nyo, natentuan nyo o anto na utos kanyan. Siyabot? Why? Alhamdulillah! Kataya so paganay ron. So, ikadua, ikatalo, ikapat. Miyaylay niyo ang kuto apat at tuladen? Alhamdulillah! Anto na utos kanyan. Mga papasang mga wata, uway, yuto na mapakay ang makalakano nagyuto mambui, maswa iyo galbukiyo. Yutos kanyan, so pembetuan tano sa pagko singanin. Ato na ipembetuan sa singanin. Uway, yuto so mapakay kebabayaan tano ang maswa tano amay ko mamakala tano. Saka, adna singanin ka? Why? Alhamdulillah! Uway, lamang tano na adun singanin yan. Adun, apo makiilay akan rekano ang mga tuladen ang mapakay su isang kano na masisinganin yan o tumambo. Kataya, so pumakiilay akan rekano ang mga tuladen na tenduan niyo o anto na utos kanyan. Siyabot? Alhamdulillah! Pagpunan tano. Kataya, so paganay tuladen. Miyaylay ka ang kuto at tuladen? Alhamdulillah! Naanto na utos kanyan. Uway, mga papasa nga mga wata, yuto so pembetuan iran sa doktor. Anto na igalbuk o doktor. Alhamdulillah! Uway, yuto so diltano di mamulong igira di mapipia hinawatano. Kataya, so ikadua tuladen. Miyaylay ka ang kuto at tuladen? Why? Alhamdulillah! Anto na utos kanyan. Uway! Lagid akan maestra. Anto na igalbek o maestra. Alhamdulillah! Uway, aya galbek o maestra na pemangdong kanunian kaang kano makaswa. Kataya, so ikatlo tuladen. Miyaylay niyo ang kuto at tuladen? Why? Alhamdulillah! Naanto na utos kanyan. Mga papasa nga mga wata, uway, yuto so pembetuan ni ransa pulis. Anto na igalbek o pulis. Mga papasa nga mga wata, uway, aya galbek o pulis na siran so pagilay raktano kaantano masisifti. Ang kuto at telo at tuladen pinikiilay akan rekano na peduto ko pembetuan tano sa singanin. Mapakay asu isar kano o di nakadaglan rakano na masisinganin niya no to
mambo. Naiman to, nakataya supu makatalinguma apang galbakan niyo o piu-piur asya butano ang putoa piaga na den tano iman to. Alhamdulillah, niya pasad kuman supaga na den tano iman to gawi. Pangminta ko Allah amalam niya sa gabiwa suwasang kaya gawi. Banyo pagkalipati sakan suguro iyo asin Noralia edikritan. Maasalam!